sasamahan mo! Tara! Sundan na natin sila! Kanamasa niya sila! Sundan bala kita nila, Chick. Gali. Atay yung transform na. Ikaw, asa man yung Pikachu? Ayaw nila ato. Sige, ako lang isa. Sige na. Ako si Tata Idoy! Unsa may power nimo ikaw mo tada ka dol. Unsa man imuhang power Tata Idoy? Sige, 1 2 3 go. Usa may mong power sa Idoy! Ano ka? Laser eyes. Sige, 1 2 3 go. Listen, Ice! Nya, mana ning ka? Wala. Mana ning ka? Ha? Sige, 1 2 3 go. Si Tata Idoy ay bahala sa inyo. Kaya, pasin ako!